utag nasab kana atong atanan dalay guna sa bang Dios karon nga kabuntagon sa diin gitubutan taniya nga makamata pa. Oh, good morning sa tanan natong ating paminaw sa ilang radio sa tibuok lungsod sa Baganga, Davao Oriental. O bisan pa man live kita karon sa atong FB page ECGM Christian Community Radio 104.9 FM Baganga. Again, maying buntag natong atanan. O karon nga kabuntagon, magtuon na sa kita sa pulong sa Ginoo. Ang atong isgutan karon mahitungod sa kanibitang gitawag natong pagsunod or pag-follow sa atong Ginoong Hesukristo. Things we need to know if we want to follow the Lord. Beforehand, baga prayo na daan kita. Our most gracious and loving Heavenly Father, salamat Ginoo karon nga kabuntagon. Ngayon mo pa kaming itugutan Ginoo nga makapadayon karon nga adlaw. Salamat Lord sa pagtugot nimo o pag-renew sa among strength. Magbisan pa man Lord God karon nga takna nang ayko kapasayluhan sa among nasala nga nabuhat ya sa imong atubangan Lord. Magbisan pa man Lord God ako nagapray karon nga takna nga ang imong balang espiritu magayod ang magkapasabot niini imong pulong o aron Ginoo nga adun na kami masabtan niini o amo akin ni maaplikar sa mga pagkinabuhi. Mahan dalay gyud ka sa walay katapusan kani among giampo uban ang pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Once again, good morning kanatong atanan. Things we need to know if we want to follow the Lord. The moment nga kita naluwas, nagingon ang pulong sa Ginoo nga giginahanglan nga kita musunod sa Ginoo. Ug ang pagsunod sa Ginoo costly na siya. Although salvation is free, no? Ang kaluwasan libre, apan ang pagsunod sa Ginoong Hesukristo costly. Naana siya yung mga cost. Ug masabtan nato na karon. Luke chapter 14, bagasugod kita sa 25 ingon ang Bible. And there went great multitude with him, and he returned and said unto them, if any man come to me and hate not his father and mother and wife and children and brethren and sisters, yea, and his own life also, he cannot be my disciple. And whosoever doth not bear his cross and come after me cannot be my disciple. For which of you intending to build a tower sitteth not down first and counteth the cost, whether he have sufficient to finish it? Lest haply after he hath laid the foundation and is not able to finish it, all that behold it begin to mock him, saying, this man began to build and was not able to finish. Or what king going to make war against another king sitteth not down first and consulteth whether he be able with 10,000 to meet him that cometh against him with 20,000? Or else, while the other is yet a greater way off, he sendeth an ambassage and desireth conditions of peace. Now, sa atong gibasa karangga text, nagisigot kini sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. O gadun na siya ito ka illustration, maitungod sa pag-follow kaniya. Ningon pa siya sa iyang mga disipulo or mga nagasunod kaniya nga, bisang kinsa nga mo sunod kaniya, kinahanglan nga mupas ang gyud sa cross or mo count sa cost. Kay sama sa usa ka panday, no, or kanang nagabuild nga dapat yo dapat mamalandong sa ang usa ka tawo before siya magbuild kanang dako nga building, maglingkod di ay dapat siya o iyaha siya mamalandong sa siya kung kaya ba ni, no, na ba ni ka finance, mahuman ba ni. Kay kung di na mahuman ang nagatan-aw sa palibot after mapundar ang pundasyon, mag-mock o mag-yaga-yaga ang nasa palibot. Kay ano man ni nga gisugdan ano, o natapos kung sa tawa pang sinultihan, murag na umag. O usa ka kaduwang illustration sa itong Ginoong Hesukristo, may tungod sa gubat. Nga ang usa ka hari nga makigubat sa another king, dili dapat nga magpataka siya kuan, magpataka siya sulong. Kung dili iya siyang kwintahon, kung paigo ba ning akong army, masaman, makakaya ba ni sila, or lugi me, no? Kaya kung alkansi, apatay magidaan, kung
tanaw nga lugi, ah, mas may na lang mo kuan, mo pistok na lang, no, inana. Therefore, makita nato nga kinahanglan di ay nga before ta mo commit sa pag-follow sa Ginoo, kabalot ta sa cost. And there are things we need to know if we want to follow the Lord. Number one, you must know to carry the cross. Kinahanglan nga kabalo ka, mupasan sa cross, no? Kabalo ka dapat kay kabalo ka og ako mupasan sa cross. Manaingon diri sa verse 27, and whosoever doth not bear his cross and come after me cannot be my disciple. Now, unsa man ing cross, unsa man ing pasabot ni Ginoong Hesukristo sa pag-ingon niya nga, you need to bear your cross, pasaan ni mo ingong cross, literal ba ni nga, magpanday yung tag-cross o atong daladalaon, no? Literal ba ni nga, mag-curve the cross o atong pasaan-pasaanon. Now, atong tanawon, unsa man ing cross sa gisigutan sa Bible? Number one is the cross of being a Christian. Manang kanang cross of being a Christian, kanabitong symbolically speaking ning cross. Now, ingon pa sa 1 Peter chapter 4, verse 16, yet, if any man suffer as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God on this behalf. Naay cross sa pagiging Christian. Now, by the way, unsa man ning cross, no? What signifies the cross? Unsa man na kanang symbol sa cross? No, kung mag-isigot ang Ginoo nga, you must carry your cross. Unsa man ang cross? Number one, nag-signify kini sa suffering, shame, and death. Mao ka na ang i-signify sa cross sa Biblia. Sumala pa sa Hebrehanon 12:2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, no, makita nato ang word na cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Makita nato nga ang meaning dere sa cross is nagisigot kini about sa shame nga gi-endure sa toang Ginoong Hesukristo. In Philippians chapter 2 verse 8, ingon siya, and being found is fashion as a man, nag-refer kini kay Jesus, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Meaning, ang cross nag-signify kini sa death and obedience. What signify the cross? Dili lamang suffering, shame, and death. But number two, nag-refer kini sa service and dedication. Kanang dedicated ka mo serve. Kanang dili ikaw ang servisyohan, kundi dili ikaw ang willing mo serve. Matod ba sa Matthew chapter 20 verse 28, even as the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give his life a ransom for many. Now, makita nato nga nga ang Ginoong Hesukristo, ang iyang pag-anhi is dili aron siya ministerohan or i-minister, kundi nag-anhi siya aron pag-minister. Gihatag niya ang iyang kinabuhi aron sa pagtubos sa ato ang makalakikan sa impyerno. Kaya naprindaman da sa sala. O ang gigamit sa Ginoong Hesukristo paglukat ka nato is ang iyang bililhon nga kinabuhi og dugo. Now, what signify the cross? It also signifies salvation and deliverance. Manang ato makitaan sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved, it is the power of God. Makita nato nga giwarningan kita sa pulong sa Ginoo, pinaagi kay Apostle Paul, nga ang pagbuksangyaw, ang pagwali sa cross, no, okay, nasabta na ito ang cross, kung unsan eh, is to them that perish is foolishness. Binuang na ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo sa cross alang sa mga dili luwas, no, kanina nga nagapaingon sa kalaglagan, binuang kini. Kaya nga namang makaingon sila nga binuang, ah, grabe po, no, mutuo lang, maluwas na dayon, no. But you know what, igsuon, ang kaluwasan nga libre, ang cost ni ini is dili easy, kay it is the life, no, ang kinabuhi sa anak sa Dios si Ginoong Hesukristo mao ay naka kuan ani naga gi nagamit or sa tawag niya na mao ni kapalit. And that's why the preaching of the cross for them that are perishing, para kanila nga nagakalaglag, foolishness, binuang na, pero alang sa tuwa,
It is the power of God. It mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga mutuo sa mga Hudiyo man o sa mga Hintil. Mao kini ang gahom sa Dios aron sa pagluwas kanila sa tanan nga mutuo. Man ang challenge na ini, padayon gyud ta magsangyaw sa pulong sa Ginoo. The greatest service that Jesus has ever done is when he gave his life on the cross as an offering of our sin. Mao kini ang pinaka great service, no? Pinaka dako nga serbisyo nga nahimo even in the entire history. Kay wala tay makit-an nga ang usa ka tawo anda magpakamatay alang sa iyang isigapariho nga kalaban siya, no? Take note, mao ni ang picture nato sa Ginoo. Because of our sin in the eyes of our holy God, we are his enemy. We are his enemies. Enemies kita sa Ginoo. And then take note, ang iyang enemy, iyang gipakamatyan, no? Maunang makaingon ta nga, it is the greatest service ever done, even in the entire history. Nga ang Dios nga balaan, nahimog tao, o iyang gitugyan ang iyang kinabuhi sa cross, isip halad alang sa itong mga sala. Maunang nakanindot igsoon. Now, what kind of cross that Christians need to carry? Unsa man nga klase nga cross? Number one, the cross of denying yourself. Meaning, tungod kay gusto ka mo follow sa Ginoo, naatay yung sariling selfish desire, kinanglan nga moingon na ta, dili. Moingon na ta, no. That is for a form of denying self. Meaning sa Galatians chapter 2, to verse 20, I am crucified with Christ, nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. So meaning, makita nato ni diri sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan nga atong pasanon ang cross sa pagdinay sa atong kaugalingon. Nga kanabitang dili na kita magkinabuhi alang sa atong sarili, kundili alang sa atong Ginoong Hesus Kristo nga nahigugma o gihatag ang iyang kaugalingon arlang kanato. Not just the cross of denying self, but also number two, the cross of destroying sins. Kung gusto ka mo follow sa Ginoo, kinahanglan nga pasano ni mo ang cross, kinahanglan nga ikaw ako atong i-destroy kaning sala sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, if you will not destroy sin, then sin will destroy us. Again, kung dili nato i-destroy ang sin sa atong kinabuhi, ang sin maoy mo destroy sa ato. Galatians chapter 5 verse 24, and they that are Christ's have crucified the flesh with the affection of the lust. Mao kani ang ingon sa pulong sa Ginoo nga ang tanang Kristohanon, no, dapat igalansang na ang flesh o ang atong kaibog o ang atong affection sa sala. Knowing this, in Romans chapter 6 verse 6, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, and that henceforth we should not serve sin. Nganong ingon man ni akingon man ni sa pulong sa Ginoo, kay ano man kung dili man ko nato ma-crucify ang atong old flesh, ang old nature, mahimo tang servant sa sala, o delikado na mahimo tang servant sa sala, kay mahimo tang eventually slave nini. Colossians chapter 3 verse 5, mortify therefore your members which are upon the earth, fornication, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, and covetousness, which is idolatry. No? Ang idolatry di sa Bible, so hindi lang din na nag-refer sa pagsimba sa mga ribulto, sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Although, of course, those are form of idolatry. Kanang nakagisimba nga images, dili ang tinuod nga Diyos. No? However, kanindi ay nga mga kuan, kanin bitaw nga mga acts, kanin mga buhat sa covetousness o uban pa nga makahalayan, God considered it as idolatry. And we know from the Bible nga ang Ginoo seryoso gyud siya mo deal sa idolatry. Kalaban gyud kay na niya even from the Old Testament, no, nakabutang na siya sa commandments sa Ginoo.
ante in the New Testament kanto karon, no, nga ang Ginoo dili gyud malipay sa idolaters. Now, Colossians chapter 3 verse 8, but now ye also put off all this. Kinanglan daw nga to aning ipakilid sa tong kinabuhi. Sama ni, ang anger, wrath, malice, blasphemy, filth communication out of your mouth. Mao kani ang hagit sa pulong sa Ginoo nga isip mga Kristohanon kung gusto ta mo sunod sa Ginoo, ato aning ipakilid, no? Ato aning ipadaplin sa tong kinabuhi kaning mga anger, no? Ang wrath, ang malice, no? Ang blasphemy kanang atong gamiton ang pangalan sa Ginoo sa dili maayo nga paggamit, filthy communication, no, out of your mouth. Ato ana siyang ipadaplin kay babag na siya sa tong pagfollow sa tong Ginoong Hesukristo. What kind of cross that we Christian need to carry? The cross of deforming self. Unsa man ang deforming self? Kanay bitang baguhon ba? The word deform meaning dili na ni mao original. Dili na may maoni ang original ang dati. To deform yourself, you have to give your heart to God to change your life. Gani ingon pa sa Proverbs 23 verse 26, my son, anak, give me thine heart and let thine eyes observe my ways. Kung gusto ka nga kada bitawng ma-deform or ma-change ang imong kinabuhi, mabag-o sa Ginoo, ihatag ang imong kinabuhi, ihatag imong kasing-kasing diya sa Dios, aron nga ikaw makapadayon sa pag-observe sa iyang mga ways o makabuhat sa iyang kabubuton. Things we need to know if we want to follow the Lord, dili lamang you must know to carry the cross, but number two, you must know to count the cost. Dapat kabaluta nga mag-count sa cost. Again, nakita nato sa gibasa nato ganihan nga text nga ang Ginoo naghatag og illustration nga kung gusto ka mag-build o gusto ka dako nga building sa katore, dapat kabalo ka mo kwenta sa cost. Sa man ni kaya ba ni sa finance, sa man ang kinahanglan ni ini, makaya ba ni ang masupply ba ni ang mga panginahanglan, kay kung dili nato na i-count, basin nga lang maumag na siya, no? Sayang pod na sugdan na, no? You must know to count the cost. For which of you intending to build a tower, sitteth not down first and counteth the cost, whether he have sufficient to finish it. Dapat ako lang yung sigur ng Isokristo. Kinsa ba di sa inyo adere ang gusto nga mo bububil sa usa ka tore nga dili lang usa maglingkod kadali o ikwintahon ang cost kung kaya ba ni humanon o dili. Now, what are the consequences that we must face or kanang consequences in a sense nga unsa man ang mga murag effect kung mo-follow ka sa Ginoo nga kinahanglan nga atong atubangon. Number one, the consequences of losing family and friends. Kung mo-follow ta sa Ginoo, tendency nga dili ganahan ang atong pamilya sa tua, dili ganahan sa imong family or even your friends. Ino naman ka nila nga muran others naman ka bay, no? Others naman ka, KJ naman ka, kaya naman, di naman ka mo apil-apil sa ilang mga mga activities nga dili makalipay sa Ginoo. Di naman ka mag-apil-apil sa pag activities nila sa pag-inom-inom. For example, manang ang tendency, dili na ganahan sila sa imo, ha? O you na tendency nga mawadan ka friends. Mana siya ang dapat maging ready ta sa atong kinabuhi. Sa verse 26, if any man come to me and hate not his father and mother and wife and children and brethren and sisters, yea, and his own life also, he cannot be my disciple. Ingon ng Bible, ingon si Jesus, kinanglan nga atong i-hate. No, sa maning, o sa pasabot ni Ginoong Jesucristo, nagpasabot ba kini nga? Contradiction ba kini? Ingon ba ang Bible nga, honor your father and mother? No, pero kanang ingon si Dere nga, if any man hate not his father or mother, he cannot be my disciple. O sa pasabot anak ni Jesus? Ang pasabot anak ni Jesus, nga dapat siya ang atong top priority. Nga ang atong gugmas, naagid sa iya ang kanabitang ultimate ba? No? Gani, ingon pa siya sa Quran, sa Matthew chapter 10 verse 37, nga kung nahigugma ka sa imong mama o papa o sa imong mga igsuon, labaw ka niya, dili ka takos.
nga mahimo niyang tinun-an. Mao na kasi ang gi kanang gipasabot ni Ginoong Jesucristo. What are the consequences that we must face? Number two, the consequences of losing freedom. No, kanay bitang freedom mura ni mawala ni siya moha. Oh, verse 33 ingon siya, oh, so likewise whosoever he be of you that forsaketh not all that he hath, he cannot be my disciple. Means to say, naagyo masacrifice sa imong life. Kung gusto ka nga musunod sa Ginoong Jesucristo, mag-expect jud ka na naagyo ni ka ng mga masacrifice sa imong kinabuhi. Kuan ka na siya. Given na daan na siya, nga pag mo-follow ka sa Ginoo, nagakinahanglan nga mag-sacrifice jud ka. Sacrificial ka ni siya. Kaya mauman na siya. Again, ang kaluwasan libre, salvation is free, but following Christ is costly. We must remember that we are bought with a price through the blood of Christ. Di nato na dapat kalimtan nga gipalit na ta sa Ginoong Jesucristo. Ug ang presyo, ang kapalit nga iyang gigamit is ang iyang dugo, ang bililhong dugo ni Ginoong Jesucristo. Mana ingon sa 1 Corinthians chapter 6 verse 20, for ye are bought with a price, therefore unsay buhaton nato kay gipalit naman ta. Unsay atong buhaton? We need to glorify God in our body and in our spirit which are God's. Iyahan naman ni sa Ginoo, gipalit naman ta sa Ginoo. Iya naman ta sa Ginoo. So therefore, let us use our life for the glory of God nga kanay bitang makalipay sa Ginoo. Ye are bought with a price, be not ye the servants of men. What are the consequences that we must face? Number three, di lamang nga, the consequences of losing family and friends, the consequences of losing freedom, but also the consequences of losing finances. For which of you, in verse 28, intending to build a tower, sitteth not down first, and counteth the cost, whether he have sufficient to finish it. Meaning, sacrificial ang pagsunod sa Ginoo. Involved yun na ang kanang monetary kuan aspect sa tong kinabuhi. Lest haply after he hath laid the foundation and is not able to finish it, all that behold it begin to mock him, saying, this man began to build and was not able to finish. Or what king going to make war against another king, sitteth not down first and consulteth whether he be able with 10,000 to meet him that cometh against him with 20,000? Or else, while the other is yet a great way off, he sendeth an ambassage and desireth condition of peace. So likewise, whosoever he be of you that forsaketh not all that he hath, he cannot be my disciple. Means to say, losing freedom in a sense na, dili na nato mao i-treasure. Of course, importante man yun na. Pero, ang point ani ni Jesus Christ is, dili nato higugmaon ang salapi. Ato siyang higugmaon si Ginoong Jesucristo, labaw pa sa salapi. Kakita mangod, ang tendency mangod nato mga tao, nga nung usahay po, nga nung dilit ta ginabless sa Ginoo, kaya dilit ta masaligan. Mabalhin man ang atong affection, no? Pag i-bless ta sa Ginoo, mabalhin man ang affection nato. Instead nga, sa iyaha lang ang atong affection, ang atong gugma, usay mabalhin sa salapi. No? Mo nang, ingon si Jesus Christ, whosoever he be of you that forsaketh not all that he hath, kanang word din ang tanan nga nasa iya, tanan na siya. Property, wealth, kabutangan, or anything, he cannot be my disciple. So, ang requirement yun sa itong Ginoong Jesucristo is, kung gusto ka mo sunod ka niya, willing ka mo sacrifice, willing ka nga i-forsake ang tanan para sa iya. Now, does God willing and able to bless us? Kaya ba ta i-bless sa Ginoo? Yes, kaya jud kayo. Oy. Gani mo na ingon sa Romans chapter 8, verse 32. He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Kaya ta i-bless sa Ginoo. Sumala nini nga verse. Pero gano sa gihold sa Ginoo ang panalangin sa toa? Kaya nga naman, kabalo man ang Ginoo nga pag-i-bless ta niya
mawala ta sa pagpangalaga diha kaniya. Mawala ang atong focus diha kaniya. Ma kun ta malipat ta ba? Pero ang sa Bible klaro gyud nga kaya sa Ginoo ug able ang Ginoo nga mo-bless ato. Ug in fact willing ang Ginoo. Pero makit-an man gud sa Ginoo gud ang next nga maitabo. Kay kun man gud na siya all-knowing ba? Kabalo siya nga paghatagan ta ni nga panalangin basin na tendency nga mapalayo ta sa iya ha. O mao na siya. Ang sometimes sa tong kinabuhi nga dili tay bless sa Ginoo. However, God is able and God is willing to bless us. He that spared not his own son but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Now, things we need to know if we want to follow the Lord. Number one, you must know to carry the cross. Number two, you must know to count the cost. Number three, and dirita magtapos, you must know how to confront criticism. Kaya ano man, dapat kabalutan mo confront or mo atubang sa criticism. Because there are people who will discredit your faith. Naay mga tao na mo discredit sa imong pagtuo. Naay mga tao, there are people who will dislike your faith. Dili ganan sa imong faith. Ah, others naman kabay. Siyat lang good, kamay raman. Ay palabig pagkabalaan, kaya mo lang baskanan sa langit. No? There are people who will dislike your faith. And lastly, there are people who will doubt on your faith. Magduha-duha sila. Nga kaning tao mo raman igdili Kristohano, no? O normal ka na siya sa ito ang kinabuhi as a Christian. Dapat maging ready ta ni Ana, kabaluta, unsaon pag-confront sa ila. Now, how to confront criticisms? Paano man ito sila tubagon? Paano na ito sila atubangon? Kaya namang with time ba nga, nagyo mo criticize sa ito ah. Tama ba nga ato apod silang bastoson kay gibastos ta nila? Tama ba nga kay inana ta niya nga pagtrato? Gibastos ta nila pagtrato? Ato apod silang bastoson? Dili na mo. No? Show them the integrity and the sincerity and the purity of your faith. The moment ka makaatubang kag criticism igsuon, kinahanglan nga ikaw kabalo nga magpakita kanila og integrity. O sincerity nga ang imong intention, especially kung mo-share ka sa gospel, nga ang imong intention is clean, no? Pure ang imong intention, nga gusto lang nimo nga magkinabuhi para sa imong Ginoo. O wala na walay daotan ni ana nga magkinabuhi ka alang sa Ginoo. O kinahanglan nga imong ipakita kini ito tubagon sila in a sincere and pure manner nga kanang naay meekness and love. Dili pod nga kay gibastos ta sa gibastos ta nila ato na pod silang basuson. That is wrong. Kinanglan nga atong ipakita kanila nga ang atong pagtuo sa Ginoo kay nagtuotang ang Dios balaan mao nang nagakinabuhi ta nga balaan, nagtuo man ta nga ang Dios mahigugmaon mao na magpakita pod tag gugma sa atong isig ka pareho. Mao nang mga butang nga dapat kabaluta kung gusto ta mosunod sa Ginoo. Let's pray. Father God, salamat sa imong pulong. Salamat Lord sa pag-remind ka namo nga sa mga pipila nga mga butang nga kinahanglan namo nga i-recognize, mabalaan before kami mo follow kanimo Lord God. Kaya ang pag-follow kanimo Ginoo, aduna kini presyo. Apan Lord, kami nagapray nga as we follow you Lord Jesus Christ, may your Holy Spirit maoy maga-enable, maga-empower ka namo sa pagbuhat sa imong kabubuton. This we pray with thanksgiving in Jesus' name. Amen. Kita sa itong pagayon nga pagtugyan sa itong malumpuanan uban ang pagtuo, paglaom nga ang Ginoo kanunay gayon magapatalinghog o magatubag sa itong mga pag-ampo kanunay magaampo kita.